ba? Gitabunan mo na, bay. May kitabunan? Ala, Saan na gitabunan ng prato ng puti, bay? aw, atong tanaw niya rin mahipawta. Ikaw ba? Unya na, oy! Ngano unya man? Saan naman taong kang diretso-diretso ang nagkapanginabot na? Adi, atong ano lang itong makita kung unsay kitabunan ini. Lungon pa lang na! Lungon, di na, gabarog man na. Basig ibarog! Saba, oy, di na lungon, gamay ana. Unya ra. Ano naman? Dito ko may gi. Sige ha. Gi. Ako nang kuhan sabon ha. Gi. Ready? 1, 2, 3, Uy. Ala, Ay. Sa amin. sa amin ginapuak. Lamrog na igo mas kumo, bay. Lo, oy, kaano gunanin mo sa amin ding, oy? Nindot ba kay pagkapurma o karaan kaayo? Pero ano mo misali siyang sa amin, ay? Gantos man nila. Ding. Tanawa ding si Babaw. Kanina ikahoy ba? Ano binarya? May ngaan sa ibabaw. Aw, yaman ka ba? Ba, kuan gini mo, oy? Tanawa, oh. Di kulit sa kahoy. Kakaraan ni maong sa amin, oy. Sa may nga niya? Kuan. Christina! Oh, Christina! Christina? Adlaw. May adlaw pa. Dali ka pa nga mong mata. Nasa ibabaw sa balay nga tisa si Christina Elmo. Apan, dili ka makasaka dito. Makahimo ko. Apan, dili ako makapakita kaniya. Tungod kay may kauban siya. Agaon. Asa ko to nga magantos kita din ilawom sa tunnel. Mawalang kini ang labing luwas nga lugar alang kanako samtang matulog ako. Dili ba, Elmo? Oo, agaon. Lakaw, Elmo. Mahimo ka na mo gawas. Mahimo ka na mo pakita kang Christina. Pero mahadlo ko makiksulti ka niya, agaon. Ayaw kahadlok. Nahibaw na siya sa tinuod nga akong pagkatao. Pero, kinahanglang ililong pagyapong kinidiya. Aron, dili ka mamililo sa mga tao na nindapita. Elmo, gitugyan ko na kang Christina ang tanang mahitabo sa umabot. Christina angan diha. Wot pasabot tang Christina kini maong kwarto. Oh, klaro lang kayo. Kinamay nga nagikulit des kahoy nga gitap-tap sa amin nga buak. Bay, naumsam ka. Naumsam ka. Kalaw mo to eh. Bay. Oh, Bay. anong ka? Kilakon ka. Kahilakon magulit tanaw sa amin nga nabuak. Ha? Nalugod taon. Naluhi ka sa amin? Bay, tinay. Sure, di ako yung anong nihilak magagbayo. Ambot! Una. Ay, suan, ikisuto ka kumamig. Kaluoy sa amin! Dili, Christina! Ayaw, Papa! Ayaw ko bilangguan ni Kwanduha! Gali ko di mo ba mo ipalayo ka, Luis! Kinahanglang bilanggoon ko ikaw. Tungod kay di ko musugot. Nagato, Luis, ang mamahimo mong kapika sa kinabuhi. Pero gigugma ko si Luis, Papa! O bisan unsa pa siya! Dili ka makababak sa mong gugma! Kalimti si Luis. Papa! Ayaw ko bilangguha! Papa! Bay, tinay, naunsa namang taon ka. Ayaw kong ipiso din Unsa?
Kinsa lagi, kinsa man lagi tao nagpension mo din eh. Nga ako aman. Bay, umiyak lang tayo din eh, bay na. Gipiso ko niya. Kadili siya gusto mag-asawa si Luis na ako. Bay, umiyak lang tayo din eh. Murag, isa ni iba naman sa kagdaot ang espiritu. Nakita na ko ako kagalingon ding. Giguyod ko ni Papa. Iya ko gipiso din eh. Oo niya, huwag makakita sa mga mansukad na masukad. Huwag pa magkamatao sa diyang nawa siya, di ba? Bay, tayo pa dahil ng musantop si Muno na, bay. Nagsaluang naligi ka, bay. Mauli na ito na. Dinin ako ining kwartuhan ding. Gipiso ko din eh ding. Dali na, bay. Mamauli na tayo. Dali. Ding, maldito di ako Papa ding. Iya ko gipiso. Dali na, bay. Mamauli na tayo. Gipiso lagi ko sa Papa na itong kwartuhan ding. Disod nila ang kwarto nga. Dili pablihan ni Agaw, Luis. Tuwa na sila. Agaw, nasod na nila ang kwarto ni Christina. Ako ning gitangkahan umayo pero nakasud sila. Ako ang miabli sa pultahan aron makasulod sila ilmo. Unsa? May nahinumduman na si Christina sa kagahapon. Hapit na siya mahinumdum sa iyang pagka-Christina. Sige, singko na diya. Kaya magkuha kong tubig ngayon mainom. Ay, nausa man eh. Ay, nausa Christina, nandi, ngano naghilak man eh. Tinaw niya talo na. Sige, nausa bang ka? Isip kaghilak diha. Iya ko gipiso. Kinsa ba nagpriso ni mo? Ang ako ang mahalula. Iya ko gipiso sa akong kwarto dito sa bahay nga tisa. Unsa? Ay, Tinay. Unsa naman sa nangimang ipanaulte? Wa makagusto ka, Luis, ang ako ang mahalula. Wa siya makagusto. Ay, Tinay. Uy, nanding. Naunsa to? Pasagdi lang muna siya, ulal. Namusak ka siyang kwarto. Nadilaw niya itong tubig. Hoy, nanding, sulti ko tinuod ka na hitabo. Ngano naghilak man to, Tinay? Sa amin nga buwag na gadangin ang danula. Munilag siya. Usa? Pagtarong ka, nanding, oy. Lagi, manikma sa kuha. Aloon! Mo tambuka ka. Ay, sige. Ulal. Mauli gininita bulal. Misod mi ang kwarto nga karaan kayo. Kwartos babae. Nga, na may dresser nga karaan sa kayo. Nga, may samin nga buwak. O, ya. Unya, natulala siya. Natulala ba? Kayo apag sa charong ko makasabat. Ako isa na mo ulaloy. Ngano, Natulala. oh, kana. No, natulala Wala siya. gusto. Nga nagtutok sa samin nga buwak. Usa, nangan matulala man siya. Nga, kali siya gilak lang. Huh? Kay gipriso ko na siyang amahan sa maong kwarto. Kay wa makagusto si Luis. Wa makagusto si Luis. Nabali. Kay wa makagusto ang yang mahan ni Luis. O, kana, manaw to. Muna. Oh. Unang may hunong wagin, may hunong gilak kang tunauli mi. Suya, unsa ni mong kilak ulal eh. Lakilak sa taon ka. Luha ini agis yung mong ilong. Hilam. Ulal. Pagsunod ni Tinay, oy, maproblema na may noon tanin yung duwa ini. Nanding nabuang nagtingalis Tinay sa. Mabitaw nila ko. Pataka naman siya giyaw-yaw. Mabitaw nila ko ganiya kay naluwi ko niya ulal. Ganiya pa ulal. Oo, siya naman siya na. Maingaan sa babae nga nagtatak sa kahoy ni Dresser ulal. O sa man pangana. Sa ganito ha.
Ako sa pangutan mas baiti tayo lang. Magkano diya, oy, paabot ko sa imong tubag. Hinom dami, hinom Wadi, dami. Ulal. Kinsa? Christina! Bangon, Belia. Bangon na kay mitikyop na ang kagabhion. Oh, agaon. Unsay plano mo karon, Claudia? May gusto ko nga mo patay ka na usap, Belia. Ug kinahanglan si Christina ang mapasanginlan sa mga tao nga maoy mipatay. Matuman, agaon. Matuman. Wow. Wow. Tagbawa ang imong kauhaw sa dugo sa tao, Belia. Ug adto ilabay sa ilang bahay ang imong mapatay. Sama sa una mong biktima. Matuman, agaon. Maayo kay nagmata ka na, Tenay. Inusaban ka. Nangubag na ng mga mata ni mo ginilak, oh. La, nagapuyo naman ko lang bahay nga tisa. Gipriso lagi ko sa kong amahan diha, la. Tinay husto na. Ay nagkupabati pa ni Ana. Tungod kay imposible ka nang mahitabo. Kawa ka pa mataw sa diyang nahanaw ang imong amahan. O ako na ang nagpadako nimo. O kinahalang mo kuyog ka na mo ugma. Samantala. At tabalan, kinalang mawa ka ng imong salimuang. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati suman pa mga sumpay ning atong sugilanon. Ongo kaman, ayaw pagbuot. Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Music and Special Effects, Randy Padayaw Suson. Recording Editor, Rani Budumo. Mga tunog ug kasikas, Ricky Garing. Dalit ka nato sa RMN Drama.